Kamo ning buto lang mo 1863 kisaman mo nga mo-correct sa simbahan Katolika nga mo ay nagkinabuhi uban sa mga apostol. Wala lagi sige. Unsa nga tradisyon nga gisulti ni San Pablo? Unsa nga mga specific nga tradisyon? Tagaay kog isa. Specific, number 1 kanang misa. Number 2 kanang pagsaulog nila, pag-commemorate nila sa pagkatao sa Ginoong Jesucristo December 25. Tradisyon na. Tradisyon. Karon kay tradisyon man na ang December 25. Unya dili nato makaplagan sa Biblia. Tradisyon gani no. Ayaw ba? Bago lang yan naging tradisyon. Tradisyon lagi. Tradisyon pero dili nato makaplagan. Simple yung tradisyon na apostolic tradition. Unya kay wala man na sa Biblia nga. Wala man na sa Biblia nga. Ayaw lagi sa ingon lang nga wala lagi sa Biblia. Ayaw ba? Pag yung gani tulong gani sa Dios gani, kami mga Katoliko nagapunting na sa nasulat o wala masulat. Kung kanang diya sa Biblia wala na masulat, diha tan-awon sa tradisyon. Mauni punto na mo gusto magwayen. Si prueba na mo. Nga tawag ini nag-commemorate sila, naghandom sila sa pagkataong Kristo. Kabalo sila anos ang mahuman, anos ang magkambyo ang edad ni Kristo. Kabalo sila. Mabeto, basahon nimong San Lucas Kapitulo 2 sa ika-12 anyos ni Kristo. San Lucas 3:23 sa ika-30 anyos ni Kristo. Kung wa sila kabalo sa birth ni Kristo, anong kabalo man sila, ano sila magkambyo ang edad? O niya, sa tradisyon, gitudlong ang ilahan ng gihandom, so mala pa na St. Theophilus, Telesporus, around 1st, 2nd century, 3rd century, si tawag ining Hippolytus of Rome, December 25 nagisaulog. O niya, ang saan ni mo ron? Kaya ingon man ka, gi-celebrate ninyo December 25. Asa may gitugot sa Ginoo ang pag-celebrate sa iyang natawhan o ang pag-celebrate sa iyang namatyan? Actually, ang among celebration kay gikan siyang pagkatahon to siyang pagkamatay pagkabanaw mo na among celebration. Kay importante na para sa mua. Ay sa lagi. Importante na sa mua tanang naas kinabuhi ni Kristo, importante na di lang kay iyang pagkamatay. Ang sentro na mo iyang kamatayon pero it does not mean nga di na mo handumon ang iyang pagkatao. Unsa man ang iyahang pagkasulti di ay diha sa balaang kasulatan? Nag-ingon ba siya nga mag-celebrate mo sa iyang natawhan? Ay, self-serving na magud na. Kung ingon sa celebrate ninyo ako natawan, self-serving magud na. Di na pwede. Pero ingon pa San Pablo, handuman ninyo ang inyong mga pangulo kaniadto. Si Kristo ang pinakapunong pangulo. Walang kinahanglan handumon. Giunsa niya pagkinabuhi, pagpakatao, pagpakamatay. Ayaw lang tawagan ng kan ba? Ayaw lang isa ka punto sa imong tanawon. Tan-aw nimo ang whole konteksto sa Biblia. Whole context ang atong kwanon kay siyempre ang atong tumanon matod pa ni Kristo ang kabubuton gyud sa Amay. Karon kay ang kabubuton man sa Ginoo ang atong kinahanglan nga sundon. Ang kana bang iyahang natawhan December 25 kabubuton ba na niya nga maunay ipatupad og himuong tradisyon kay ang mga apostol wala man magtradisyon nga ngana. Isa binag-ingon nimo. Kamo ning buto lang mo 1863 kisaman mo nga mo correct sa simbahan Katolika nga mo ay nagkinabuhi uban sa mga apostol. Sa Biblia ta mami. Sa Biblia ta maminaw. Dili lagi may tawag ini parihan ninyo nga eskriptura. Paminaw. Dili mi parihan ninyo nga sula eskriptura. Wa mo'y katungod nga magkorek-korek sa mua kay mga sulpot mong dagko. Ang inyong pundok mibuto lang ni adtong 1863. Wa mo'y alamag gikan sa 83 paatras padung sa mga apostol. Wa mo'y alamag ana mo na di mo pwede mo correct na mo may tungod ana. Ang simbahan Katolika og ang iyang kasaysayan nagsulti. Silent ang Biblia concerning sa ilang birthday pero implied implicit kabalo ang mga apostol sa birthday ni Kristo. Ikaduha nga point. Unsa man ang pitsaha ilang gisaulog na mo diha na mosulod tradisyon. Unsa man tradisyon? It is a teaching handed down from one generation to another generation. Even the Bible was a product of tradition. So mauna hinungdan nga pag di kini mo basa Biblia tan-aw na mo sa tradisyon. Kung wala ni anang duha, di mi masaulog. Pero kay December 25 naaman anang duha. Naaman
Ang sa Biblia, kabalo sila ano ang magkambyong edad. O niya pagkahuman sa 1st century, 2nd, 3rd century na ay mga disipulo sa mga apostol na nagsaulog ana. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.